Dugang pagpangandam ang gihimo sa Talisay City Comelec uban ang mga magtutudlo nga moalagad atol sa May 12 elections. Lakip sa gipangandaman ang final testing and sealing ug mga adlaw. Ani ang report ni Marie Dumabo. Sa gawas nga bahin sa Talisay City Hall, haduol sa Talisay City Comelec Office, daghang mga maestra ang nagtapok. Gipang validate niini mga magtutudlo nga milangkop isip mga electoral board ang posted computerized voters list o sa early voting list kung nagkatugma ba. Gihimo nila kini nga manual. Mato di Attorney Rich Lee Consulta, Talisay City Election Officer, gisugdan nila ang validation gahapon ug tapusod karong adlaw. Sa names sa atong registered voters kung kinsay makabotar during election. So ato na siyang i-verify atong mga teachers kay sa tagsaon check if naabay kuwang napay nawagtang nga page, kung complete ba ato ang mga registered voters, ato ang mga manual cross out nabutang ba nato. Samtang gisugdan sa ganihang buntag ang paghatod sa mga automated counting machines o ACM sa mga eskwelahan alang na sa final testing and sealing ugma. Sa buhatan sa Principal's Office, gitipigan una aron masiguro ang seguridad sa mga ACM. Sama na lang dinhi sa Tangke Elementary School sa Dakbayan sa Talisay. Matod sa Principal nga dunay mga police personnel nga mihatod sa ACM, nga muna usab gihapon ang mubantay hangtod na sa adlaw sa piniliay. Samtang karong gabi usab sugdan ang pagpanghatod sa mga ACM sa mga eskwelahan sa Dakbayan sa Sugbo. Alang na sa simultaneous FTS alas 9 ugma sa buntag. Gipasalig sa kapulisan sa Cebu City Police Office nga 24 oras nila kini nga pabantayan. Seguridad sa mga election paraphernalia ug ACMs nato 24/7 na siya nga bantayan sa ato nga kapulisan, di na nila buwagan once nga ma-deploy na sila sa each polling center. Again, ang gibantayan sa ato mga kapulisan dili ang eskwelahan mismo, no, kung dili kani nga mga ACMs and related election paraphernalia. Gipabaw sa Comelec nga bukas sa mga political parties ug uban pang sektor nga buot mo saksi sa pagpaygayon sa final testing and sealing ugma. Uban ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.